Advance Merry Christmas kaniyong tanan. Sa pagsaulog o pagpangandam nato sa Pasko, atong hinumduman unsa ka manghihatagon ang atong labawng makagahom nga Ginoo. Gihatag niya ang iyang anak nga si Hesukristo. Ug sayod kita nga ang grasya ni buhagay kanatong tanan pinaagi sa iyang mga instrumento nga iyang gipadala kanato. Nining among halad awit para kaninyo kini usa ka konkreto nga unsa ka manghihatagon ang Ginoo. Ug karong panahona mahimong kahulugan kung kita magmanghihatagon sa uban. Niining taknaa giawhag ang tanan sa pag-ampo ug pagpasalamat sa tinuod nga Pasko nga way kabunturan tungod sa pagkamaayo ug pagkamanghihatagon dinhi kanatong tanan. Awit gikan kanamo, grasya gikan kaninyo, alang sa mga nagkinahanglan nga mga tawo. Mao kana ang tinuod nga Pasko.